sa Silingang Lalawigan sa Bohol. Gisaulog sa Lalawigan ang ika-459th Blood Compact ug ang pagbukas sa Saulog Festival 2024. Nahimong makasaysayanon ug mabulukon ang pagsaulog sa ika-459 katuig nga kasumaran sa Treaty of Friendship tali nilang Bulano Chieftain si Katuna ug Spanish Conquistadores nga si Miguel Lopez de Legazpi. Gibalhin ang sandugo markers sa Tagbilaran City Friendship Park nga usa ka importanteng cultural property nga gibuhat ni Napoleon Abueva, usa ka national artist. Sa programa gipakita usab ang reenactment sa sandugoan dali nilang si Katuna ug Legazpi nga labing unang Treaty of Friendship sa nasod. Gibuksan usab ang opisyal nga pagsugod na sa Sandugo Festival 2024 nga giatangan sa mga mulupyo ug turista matag tuig. Matod ni Mayor Jane Yap, daghang atangan sa mga kalihukan karong tuiga, hinoon ang Saulog Street Dancing Competition ipahigayon karong Mayo 1.